Mikael? Kinsa ka? Dili ka ngayang mubalik din Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpapiling abandonado kining tapita. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. O karon mga kasama ni ang sumpay niya itong sugilanon, abandonado. Masanaong, wag ilali si Mikael yun. Kaangayan na siyang gisulob. Angayan gikay siya. Mura siyang usa ka prinsipi sa iyang gisulob. May giswat sa ubos nga bahin. El año 1886. Year 1886, panimaong painting? Kakaraan pa? Kung sobra na sa kagatos katuig ng maong painting. O kung si Mikael kini, buti pa sabot nga. Sama kayo dugulagway si Senyor Mikael. Hoy! Sa apuhan sa iyang apuhan. Bullshit ka, magtuta ka! Eh. Mahal mo ba? Di ka mukha dito tunga? What if may sakit ko sa kasing-kasing at rakihan ko ni Bukalit? Ako ba ang tani mo, tunga ka na magkalit? Bati ka pa kay naong, buktot ka pa? Pasay no. Dili ko tuyo kapakalitan ka. Paingon ko sa lawak sa senyor ug nalabyan ko ikaw din Huwag ka lang magkabantay sa kong pagduol. Kaya naukuparang imong atensyon sa pagtutok niya ng antigong hulagway sa kanhing tag-iya nining mansyon. Oh, so, siya ang lolo ni Mikael. Husto ka, liwat gud kay siya. Mura sila kaluha, wag kalainan. Dugay na mag-abandonar ning mga mansyon? Pipila ka tuig nga nabiyaan kining maong mansyon. Apan way si bisan kinsa ang may pasipa nining maong dapit. Ngano? Tingali tungod kay tuyoon kining dapita. Pero ang mga butang, mahalin og dako ni mga butang dinhi. May pipila ang dawa sa amo ng pagpalik. Apan pipila lamang. Di unsa ni mos pakahibawang pilaray na wa kung wa ka pamataw ang tangigayon na, ha? Gusto ka. Sige. Biyaan talaga. Wait. Ngano? May underground pa ning mga mansyon. Wa. Kung ako pa ikaw, mabalik ka na lang sa imong lawag kung bato. Mas makaayo ka na mo. This is getting more boring. Oh, wait! Wala na mamati ay. Di pa tayo lakaw pa yung sa taas. Unsan si Enta? Ngano lahi magkulor ang sul sa baso diya sa tray? Murag... never mind. Gracias, Eliseo. De nada, senyor. Nangatug na ba ang mga bisita?
Nanood na sa ilang lawak. Gawas niya tunggu sa kabatanong babae. Nga buot lontang mukha na og kaganiya. Apan, pisodo sa pagbalik sa iyang lawak. Umad konsulti, nga way underground kining maong mansyon. Ug mas makaayo kaniya, gamatug na lang. Kinahanglang bantayan mo kanunay ang ilang mga lihok. Ganong dilitan na lang sila hot doon sa paghipos karon, senyor. Dili pa karon ang hustong takna, Eliseo. Apan, senyor. Espera mi orden. Si, senyor. Magpaabot ko sa imong sugo. Pasayloa. Makagawas ka na. Si, senyor. Buenas noches. Eliseo, Senyor. siguro nga mahipos mo og tarong ang atong pagkaon. No te preocupes, senyor. Ay kabalak ka. Huwag sila makita bisang gamay nga agi. Sige, Si, senyor. sa ikatlong pagkatakto sa buwan. Kinahanglan mahalat ko na ang lawas ni Ella sa Diyos. Aron hingpit nang makabangon si Anessa. Ang iyang dugo. Maunang katapusang di kinahanglan gikan sa iyang kaliwatan nga makasumpay sa kinabuhi ni Anessa. Diyoting pag-antos na ng mahal ko. Kung sa hingpit, makauba na kita sa may katapusan. Agay, kabugat. May truso nga nakadatog sa akong liog. Hindi ko ginawa. Tabang! Ay! Ay! Agay! Stoy buhi ko! Ay! Nalukog samot nga imong gigya ko sugugod kayo. Buhi nga ko liog! Da! Maniko maga. Ikaw may giga ko sa hindi mahadlok. Sa padya, oy! May lubad ka man gani. Ha? Sa bilman. Gano'n mo sa misinggit magagalit. Nakurat ng kusnaong ni Mowi paglingi na ako. Nga naman ka, iwa pa man ni mo ko ang face mask ko eh. Lapas naman kayo nas 10 minutos. Nagkatuog ba ko? Mana? Saan na yung orasa? Ay, sabad ya, oy, Cyrus. Mataktan mo sa tanim mo katalawan, oy. Puti ba ni mo itlog? Kapila ko siya gitna. Kung... ikaw saan ba? Kung makasaway, talawan. Marag, dali mo yung nagakos na ko. Nausa ka? Oy, excuse me. Kay may unagakos na ko, no? Pendulum ron, oy. Karaang rilo. Basta mo bagting nag-ingon aron. Alas 12 na ron sa tungang gabi eh. Tungang gabi na. Hanggang sa ato pa. Ay! Tinggawas! Tinggawas na sabat! Gawas dito ka, oh. Ganun ba kuman? Ikay gawas. Imo ni kwarto. Ikay lili. Mao man gani nga ikay gawas kay ako man ning kwarto. Lain sad kaayog ako mo gawas nga ako man ning pwesto. Kina gawas na dito ba? Gawas na. Ay, yung padok mo, doy. Lili alagi. Kinsay nagkuyod og kadina. Uya,
ug makalili ko pare nga way o. Patay ko. Okay na na. Ikaw ra may matay. Unsa? Dikoy, Sama ni mo pagkaibaw. Kung dili ni mo liliun. kung ikikilili, ikaw may nanguryoso ug mayo da. Ikaw, wadi ay ka. Wa jud. Okay ra ko sa kong kahimtang dani. Ug usa pa. Wa na may naguyod dudong, wala. Ha? Wa na may naguyod good. O tuod no. Nawa na. Dali, Cyrus. Dungan ta. Tanaw na to sa gawas ining kwarto. Sige na. Dali dayon ba? Uy, Dali ay ba? pa ipaguyod Dali, ay. dali. Ngangin ginanak ko siya ay. Sigsapa ko diha. Hinay manggani taglakaw. Atong tanawon kung unsa gyud to. Sige na. Aplaya pultan. Uy, nganong ako man. Ikaw ang guy lalaki. Sus, Ang dali ba? Yee! Nana. Abli na ko gamay ang pultahan. Igo nga makalili ta. Ah. Patay! Hala patay. Napiit ang usa sa iring. Patay ko. Nakapatay jud Meron ko ka. na may inasadan. Sige na lang. Kuhaan na. Dayon ba? Ako nasan. Ako yung singsadan. Ako yung sugoon. Ako na lang. Sige. Saba, oy! Laaya Saba, ko. oy! Susoy! Sige po mong gagtabi diha. Ablihan na nagbalik ang pultahan na ron. Makuha na ng iringan ng piit. Law, ano makatingog? Hala, dedo na. Nasiga ng mata to. Patay dyo ka sa irusa ka. Ako nasan. Sige na. Ablihan na ako. Naya. Ayaw na lang. Ayaw na lang ka. Dihan lang ka na. Niyabag ka. Kaluoy ana nalugpitan Lami lagom na ay. Yun sa manimong pag-ibaw nga milagom. Nga ito manadaan. Ay basta. Naabli na. Unya si Kari ha. Si Kari aron malagpot og dili na mo babag diha sa pultahan ha. Cyrus. Masya, sa kong nakilibog ko ni mo eh. Nadagan na kagagsugo ha. Apa diya oy? Ha? Nagkadagan ka na. Sige. Niala. Sige. Ay, lain na gito na siyang mata nga misigaw eh. Dali oy. Niala gani. Ablihan na ko balik. Kapugnaw. Mo din bugnaw kayo ang huyop sa hangin. Wa ko day masira di ang pultahan sa balkonahe. Isira ko una. Gipalipalit ang kurtinang puti sa huyop sa hangin. May tao sa luyo sa kurtina. Kinsa ka na? Barug ka na sa usa ka batang babae? Mga kasama dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni atong sugilanon. Tagsuat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni June Caracapujanes. Spener Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama.